panultihon nga nag-ingon nga panahon na gani sa mga katalagman ug kalisod adunay mga tawo o pundok nga mutumaw aron mo paambit sa ilang panahon ug sa unsa mang mga grasya nga ilang nadawat. Pipila niini mao ang grupo sa mga batan-on nga sakop sa Tau Gamma Phi Sigma sa Lapu-Lapu City Council. Pasado alas 9 kaganang buntag, sugod nang giandam sa ilang mga sakop ang paniudto alang sa 280 ka mga tawo. Nag-amutay ang adunay ikaamot aron ipalit sa lutoong paniudto. Gawa sa kanon, giluto nila ang lumpia, pansit ug manok nga prituhonon pa. Giusan ako taga chapter sa mga Lapu-Lapu Council nga maghatag og manok ana para at least na idea diba. Mga kapuso, niining kapaskuhan atong tan-awon ang mga tawo o pundok nga nakahatag og kaayuhan alang sa mga panginahanglan aron manakod pa sa uban kining #SpreadKindness.